sa kaawit. Maayong alaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinampuhi niini nga akong kaagi. Ako si Stella. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. A Love to Last. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba dahil sa iyang kaagi karon? No kini usa ka babay nga taga Cebu City. Ang atuang tatampo nagdasangan nga Stella. Mother's Day man ron. Ato na lang kasamo. Ha? Unya, ako rin masagol dito sa inyo. Masagol ba, uy? Dili ka, no? Kay bawa kasi mami na ko, no, nga best friend ti ka. Gani, gusto man gani siya nga makakita ni mo in person. Tinuod? O, lagi. Naluoy man gani siya naguna-una ni mo nga wala kay mami. Mong sige na, kuyog na lang namo. Kuyog sa amo. Sige. Mami, maoday ni si Stella, akong best friend. Oh, hi Stella. Finally, nagkakita na gyud ta. Nice to meet you. Nice to meet you po, tita. Dali. Mga unta. Nagluto ko klase-klase nga mga putahe. Then after, padadaan ka og food ha, para sa imong papa. Mauwaw man sa taan na, tita, uy. Sus, ayaw nang uwaw-uwaw good. Huna-hunaan na lang ang mama ko nimo, okay? Tinuod, tita, okay ra? Of course. Best friend ka ni Clara. So para na ako, anak na sadang akong pagtanaw nimo. Thank you, tita. Clars, ina si mama ni mo. Thank you kita ayon ng food nga ingay padaha. Sure. Thank you ha kay naka-feel gyud ko rong gabi una nga nabalong ko sa inyong pamilya. Giing na nabeti ka, ha? Nga gusto lagi kang ma-meet sa akong family in person. Nalipay kaayo ko kay bisag wa na ko'y mama. Pero na ako'y best friend nga mura na sa gyud akong igsoon. Og dili lang kay kana. Mura pag gyud mas nida ko akong pamilya. Told ya. Sige na, uy. Dili ko gusto magabian kag maayos pagpauli. Nanawag na ba to si tito na ako ganina? Nangutan na kung asa na kuno ka. Sige, eto na ko. Bye, Stella. Amping. Nadugay malagi ka. Ang pa. Dagan makayo gipabaon ang mama ni Clara na ako. Mao nadugay ko. Kaan na pa oh. Nya ko'y dang sa daan. Sakto kayo. Kaya gigutom na sab ko. Okay, class. We will be having a project by partners. You can choose your own partner. Sir! Kami lang duha ni Clara! Kaya ba nagawa ng dance, Stella? Nga kamugay mag-partner. Sabi ninyo, kung wa pa lang ko makailan ninyo, maaagyod ta mo nga magsuon. Murag dili na mo hapit magkabuwag. Unya ang naong ninyo, hapit na sa magkapareha sa sige ninyo kuyog-kuyog. Kay igsoon man gyud ni sir. Lahi lamig ba magpapa? Stella, sorry ha, pero dili ko makadungan ni mong uli ron. Ha? Nga naman? Clara! Um, Masa man? Ato na ta? Kinsa siya? Tuo di ay, ila-ila mo. Dustin, si Stella. Best friend na ko nga, mura na gyud ako igsoon. Day Stella, si Dustin. Sotor na ko. Ha? Chika lang niya tapuhon. Ikaw lang sa uli ron ha, kay naami lakaw. Sige. So kailangan na uyab si Clara. Wala kayo siya time na ko. Sige na lang sila mo'y kuyog ni Dustin. Oh, si Clara. Hello? Stella, pwede na magkita.
Dili pa gani mo kabuan niya. Nanaday cheating issues. Buwagi na, uy. Pero mahal na ko si Dustin. Anya, okay na ka nga binuangan ka. Dili sad. Abi ni mo, Clars. Naragid ni mo ang tanan. Ikaw rin makadecide para sa imong kaugalingon. Basta ako, one call away ragid ko nimo kung magkinahanglan ka na ako. Ingon anak ti ka kapinangga. Stella. Congrats, Stella! Congrats, Clara! Asa ka mag-celebrate ron? Idungan na mo og celebrate ang among graduation ni Dustin. Ikaw? Okay, sige. Gilitoan ako gamay ni Papa sabay. As usual, kami ra maggiduha permi. Oh, kung gusto ka, sabay na lang namo. Ayaw ra, uy. Wa masag ko'y bisita kay wa mako'y laing suod. Ikaw ra baya. Oh. Sige, good. Pero kung unsa man gani, kung ganahan kang moapas, apas lang ha. Sige. Sauna. Permi kami mo magkuyog. So kada nga nagkauyab sila tong Dustin. Mahinumdum na lang siya na ako every time pasakitan siya tong tawhan na. Na, kaulog tarong, oy. Mura ka magwa sa mong kaugalingon. Pa, May problema ka ba? wala pa, uy. Sige na pa. Tewas na tagaon. Si Clara. Hello? Stella, pwede na magkita. Nakila ka? Asa ka ron? Ay, sa una pa makasigig maoy ang uyab ni mo, uy. Buwagi na lagi na. Dahil husto ka. Taas na kayo ang panahon nga nagpakabot ako sa kong love para niya. Dili ni na ako deserve, di ba? Exactly. Mas mahal na imong kaugalingon, uy, Clara. Daghan pa kag maila-ila nga lalaki nga way, way better than him. Stella. Gani. Sa sobra nimo ka-love niya, hasta ang mga tao nga tinuod nga nihatag og importansya nimo, kalimtan na lang nimo. Ha? Like na ako. Sa una, kita mo'y pirmi magkuyog. Pero sukad lang nga nagkauyab mo ng Dustin. Mahinumdum ka na lang na ako kung magmaoy ka. Stella. Buwag gina. Kaya wa siya gihatag nga kaayuhan sa imong mental health. And make sure after that, dili na ka makigbalik pa niya. Stella. Eh, kakapoy sa kong trabaho rong alawa, uy. Nga nagkit ko sa bahay. Anong paong man mga suga? Alas 6 naman sa gabi eh. Pa? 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 Oh. Pa? Pa! Mayroon na ka din sa sahog! Pa! Pa! Sabang! Clara, please. Please, tubag ako. Nagkinanglan kay ko ni mo ron. Please. Dok? Dok, kumusta? Sorry, pero wala gid ba da? Nagun man kayong iyang mga tudo pag-abot din eh. Buti pa sa bot, pila na ka oras ang nilabay. Sugod si Kitaki sa diya nga nakita mo siya. Ang ginoo ko. Dili. Nag-post si Clara ang picture nilang Dustin sa Facebook gabi. Maudi ay. Maudi ay gawagin siya matubag na ako. Tungod ka nagbalik na sa day sila.
Sugod karon. Kalimtanan ako nga nagkahigala ta, Clara. Ni-text si Clara. Best, sorry. Wa na ko matubag imong mga tawag. Wa ko makabantay. Sorry kit kaayo. Ni-text ko kay dili naman ako makita imong Facebook. Nag-deactivate day ka. Sorry, Clara. Pero sugod ka ron. Nalimtan ako kung nagkahikalata. Ambot mo estila, oy. Sukan lang ang nagka-workmate, ano? Bisag ka usawa, yung ka, gipailan ako imong uyab, day. Bisa mo ka, oy. Huwag plano magminyo. Depende, ani. Mahalo ko mabiyaan, good. Ikaw ba negative kay kinayo, oy? Na, yung ka makauyabaan na ang style ni mo. Stella? Dustin? Naad ba ko? Ikaw gid. Dugan ang kay nga wa ko makita nimo eh. Uy, in fairness, gwapo siya ta. Sapa ko no. Can I have your number? Kana lang if way masako. Ko na dayon. Abi pa lang arte kay ko. Thank you ha nga wagid ka mo balibot sa akong invitation. Unsa din nahitabo ninyo ni Clara? Di ba close mo kay mo? Oo, sa una. Pero dili na karon. Oh. Would you mind kung mangutan ako kung ano? Tungod nimo. Ha? Ang. Mahinumdum na lang siya na ako kung magmaoy siya tungod nimo. And then, 3 years ago, namatay akong papa. Nagkinahanglan kayo ko ato niya nga time, pero out of reach. Kay di ay, nagbalik mo ato. I'm sorry to hear that, Stella. Okay ra? Naka-move on naman sad ko. Stella, pero bitaw, kay ba ko nga nag-create na kag-misconception ako during this time. Pero gusto lang akong iklaro ha. Why third party involved? Wa ko ni cheat niya. Pero usahay lang, masobra na siya. Bisag kinsa na lang iyang chatan nga babae, nga friend ako sa Facebook. Usahay, maglisod pa kog lakaw, bisan ganay sa mga family gatherings. Kay iya yung pugnan. Toxic kayo. The reason why nga on and off me ato. Pero niabot ko sa point nga ikapoy na ko sa iyong patasan. Kapoy sabot. Unsa? So, wa na mo karon? Yeah. 2 years ago na actually. Mao ba? Wa na sad ko'y balita niya kay nag-deactivate man ko sa akong Facebook. Mo day. Todd. I hope mausbal paningin kayo na. I hope di ka mo balibad sa kung sunod yung invitation. Ha? Stella, I really like you. Magdakatagan ka na may chance. Dustin, Kung sugton lang ko ni mo, pakas lang na yung tikas sa labing taling panahon. Dustin. Just in a lifetime, we have more. Gisagot ako si Dustin kasi tinuod lang sa sige na mo kuyog-kuyog na fall na sa akong pagbati niya. Gibalik na kog activate akong Facebook. Og sa dihang nakita ni Clara nga engaged na mi si Dustin, na-message siya na ako og congrats sa messenger. Pero igo ako ni Sin. Wa ko mahibaw kung sayop ba ni o sadaan ko. Pero bisan gamay, wa ko naka-feel og konsensya para ni Clara. Karon, minyo na mi si Dustin og swerte kaayo ko niya.
Kay pinangga ug mahal kaayo kaniya. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Mao kito mga higalang taagi ni Stella nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo awit kinakalan, A Love to Last. As for me, there's only